Maayong adlaw mga igsoon ko diha kang Kristo. Dawata ang mainito nako nga pagpanimbaya kaninyo luyo sa ato nga sinatid karon nga krisis. Apan dalaygon ang Dios din siya sa gihapon nagaproteksyon kanato. Sa dili pa kita magsugod, ako kamong gihangyo sa pag-ampo. Most gracious and loving Father, thank you, O God, for this wonderful day. Thank you, O God, for the gift of life. Forgive us, O God, for all the sins. Grant us peace, love, and wisdom. May your holy presence be upon us. This we ask through Christ our Lord. Amen. Maigsuon ko, daghan kaayo ang mga pangutana, mahitungod sa mga pagkaon. Apan ania, ang sulbad sa kalibog, mahitungod sa pagkaon. Unsa, ang original nga pagkaon alang sa tao. Ato kining basahon diri sa Biblia, sa balaang kasulatan makita kini sa Henesis kapitulo 1 versikulo 31. Og miingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili na nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Igsoon, padayon ta dire sa Henesis kapitulo 9 versikulo 3 hangtod sa 4. Ang tanan mga butang nga nagalihok og buhi mahimong kanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon ug mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Igsoon, klaro kaayo mo nga ang mga utanon o balili ang iyang gidisenyo nga gihatag alang kanato. Kay padayon ta diri maigsuon. Apan ang unod uban ang kinabuhi niini. Nga mao ang dugo dili ninyo pagkanon. So makita kadto sa Henesis kapitulo 9 versikulo 4. Maigsuon ko, dili ipakaon ang dugo kay kana mao ang kinabuhi. So maigsoon, bantayan. Busa, nagsulat siya diri sa 1 Korinto kapitulo 10 versikulo 31. Busa, kun magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghihimaya sa Dios. Maigsoon, bisan di ay sa atong pagkaon, sa pag-inom, atong buhaton nga maka-glorify kita kaniya. Mo, maigsoon. Unsa ang gitugon sa Ginoo mahitungod sa tanang butang. Okay, tubagon nato na pinagi sa balang kasulatan. Makita kini sa 1 Korinto kapitulo 10 versikulo 23. Ang tanang butang ikatugot, apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang butang makapalig-on. Igsoon, klaro kaayo nga ikatugot ang tanan, pero dili makaayo alang kanato. Padayon ta diri sa 1 Korinto kapitulo 6 versikulo 12. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Maigsuon, dili ta magpaulipon sa bisan unsang mga butang nga anaa ni ining yuta, nga anaa ni ining kalibutan. Kundili, mag-focus kita maigsuon kung unsa ang itugot sa atong Ginoong Dios. Okay? Unsa kuno ang buot pasabot ni ato maigsoon, ania ang sulbad. Ang tanang butang makaon, apan dili ang tanang butang kanunon. Busa ang tanang hinlo nga pagkaon maoy kanunon. Okay, maigsoon, klaro kaayo ang buot ipasabot sa aton gibasa nga dili tanan butang makaayo sa ato. Dili tanan butang nga atong makaon kanunon. Mo maigsoon. Okay, so dirita sa mga mananap. Unsa ang mga mananap nga ipakaon
ug dili ipakaon sa Dios. Okay? Tan-awon ta diri sa Balaang Kasulatan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 3 hangtod sa 8. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak ug nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini maoy mahimong kanon ninyo. Padayon ta. Versikulo 4. Apan sa mga nagapangusap, kun may kuko nga pikas, dili ninyo pagkanon kini. Ang kamilyo kay bisan nga kini nagapangusap, kini siya walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Versikulo 5. Og ang kuniho kay nagapangusap, apan walay kuko nga pikas, mahugaw alang kaninyo. Gistress mga igsuon ang word nga mahugaw. So, padayon ta diri sa versikulo 7. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Word for word, klaro kayo maigsuon ang dili ipakaon kanang giingon nga baboy. Okay, versikulo 8. Sa unod niini, dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Magsuon, klaro nga dili jud ta pwede mugunit ni anang patay nga lawas. Di ganit ta pwede mugunit, buot pasabot mas labaw pa nga dili pa jud siya ipakaon. Okay. So unsa di ay ang mga problema? Unsa di ay ang makuha nato nga sakit kung kita mo kaon sa unod sa baboy? Ani ang maigsuon. Number 1, pork is loaded with saturated fats and cholesterol. Okay, maigsuon. Saturated fats kanang mga unhealthy fats. Dibot pasabot maigsuon, dili siya makaayo para sa atong panglawas. Okay? Cholesterol. Kana siya ang mga fats nga makabaga na sa tinai sa atong mga kaugatan aron mubara, makabara na siya. Mao man ay makahimo nga mubara sa atong mga ugat, ang flow sa atong dugo. Number 2, mga igsuon. Cancer in the pig skin, kidney, and lymphatic system and other internal organs are common. Maigsuon, word nga cancer. So, kung dili ka gusto magka-cancer, dili ka mukaon ni ana. Number 3, pork products are regularly preserved with nitrates which are known as cancer-causing compound. O, maigsuon, nitrates. Kana siya. So, dili na ta magpadayon mga igsuon o mga kaon ni anang mga pagkaon. Last, maigsuon. Pork contributes to numerous digestive and stomach problem. Mo? Makadaot sa atong tiyan. Dili na siya makaayo kanato. Okay. Nganong magpugos pamanta maigsuon? Mo? Okay, naklaro naman kaayo. Okay, adunay mga organismo nga naa sa mga karne ni ana nga dili nato makita sa atong mga mata kung dili nato gamitan og microscope. Okay? Limbawa ni ana kanang trichina larva. Kana siya nga mga worms, mga ulod. Ana-ana siya sa mga makita sa hilaw nga mga pagkaon, dili kaayo luto nga pagkaon, wala maayo nga pagkaluto nga mga pagkaon. Okay. So adunay mga tulo ka diet nga makita nato sa Biblia. Ideal, unsay ideal kanang sakto jud nga disenyo sa Ginoo nga para sa atong diet. Sa kanang mga pagkaon, limbawa kanan ang mga tinapay, ang gulay, o ang prutas. Kana siya mga igsuon ang dapat nato kaunon. O ikaduha,
acceptable. Pwede natong kaunon. Pero dili siya kayo nato palabian kay naamoy po siya ikatulo nga unacceptable, dili siya makaayo sa atong panglawas. Katong ginadili nga mga pagkaon. Okay. So atong isgutan karon ang mga pagkaon nga makita nato sa katubigan. Sa mga nagpuyo sa katubigan, unsa ang gitugot o dili gitugot. Kay atong pasultihon ang Biblia. Makita kini sa Levitico Kapitulo 11, versikulo 9 hangtod sa 12. Sa mga nagapuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo. Ang bisan unsa nga may mga kapay o mga himbis nga anaa sa mga tubig, sa mga dagat, o sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Unsa kuno ang description mga igsoon na gihatag? Kanang may mga himbis o may mga kapay. Padayon ta mga igsoon. Versikulo 10. Og ang tanan nga walay kapay o walay himbis diha sa mga dagat o sa mga suba o sa tanan nga mga mananap nga nagapuyo sa tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. Igsoon. Kamo mismo nasayod kung unsa kadto nga mga isda ang walay kapay o walay himbis. Versikulo 11. Og kini mahimong dulumtanan alang kaninyo. Sa ilang unod, dili kamo mangaon, og ang lawas nga patay niini, pagabatunan nga dulumtanan. Igsoon. So dili gihapon ta mag-touch ni magkaon sa ila. Versikulo 12. Bisan unsa nga walay mga kapay o walay mga himbis diha sa mga tubig, kini dulumtanan alang kaninyo. Igsoon. Nasayod kamo kung unsa kadto nga mga isda ang adunay kapay o may himbis kana ang atong kanunon. O kana siya ang disenyo sa Ginoo nga gihatag para sa ato nga makaangkon kita sa maayong panglawas. Okay. Moadto ta sa mga langgam. Unsa kaha nga mga langgam ang pwede nato makaon? Tanawon ta sa balaang kasulatan, Levitico 11, kapitulo 11, versikulo 13 hangtod sa 15. Og sa mga langgam, kini pagabatunan nga dulumtanan alang kaninyo. Dili kamo magakaon niini, kay kini dulumtanan. Ang agila, ang magdudugmok sa bukog, ang ismeron, ang banog, og ang betre maingon sa iyang matang. Ang tanan nga uwak ingon sa iyang matang. Okay, maigsuon, klaro kaayo kung unsa kadto nga mga langgam ang dili nato pwede kaonon. Okay, unsa ang mahinlo sa mga mananap ug ang angayan kanon. Okay, maigsuon, tan-awon nato diri sa Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 2 hangtod sa 6. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga mag-angkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sayuta. We are the chosen one, mga igsoon. Itagaan kita niya og mga sakto nga mga giya nga atong kanon kay tungod mga hinigugma kita sa Dios. Kita ang iyang gipili. Padayon ta, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Kini mao ang mananap nga pagakanon ninyo. Ang baka,
ang karnero ug ang kanding, ang servo ug ang korzo ug ang lagsaw ug ang oso, unicornio ug ang baka nga ihalas ug ang kanding nga ihalas. Klaro kayo maigsuon ang atong dapat kanon nga mga mananap. Padayon ta sa versikulo 6, ug ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko ug nagbaton sa kuko nga pikas sa duha ug ang nagapangusap sa kinaon sa taliwala sa mga mananap kana pagakanon ninyo. Okay. Ngano kaha maigsuon na ang mga tao karon hamubo na lang ang kinabuhi or daghan sa mga tao karon ang daghan sa mga tao karon ang mubo na lang o kinabuhi tungod sa pagpatuyang sa kaugalingon mga igsuon, tungod sa pagkaon sa mga dili dapat kanunon. Usapod ni ana mga igsuon ang pag-inom-inom, mga bisyo, sigarilyo, mao kana mga igsuon ang hinungdan ni anang tanan. Okay? Usa may atong buhaton kung atong supakon kining mga balaod unsay silot nga atong madawat. Okay, atong basahon diri maigsuon ingon pa diri ni propeta Isaias sa kapitulo 66 bersikulo 15 hangtod sa 17. Kay ania karon si Jehovah moanhi uban ang kalayo ug ang iyang karo mahisama sa alimpuyos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug ang iyang pagbadlong uban ang mga siga sa kalayo. Grabe mga igsuon, kung ang Dios masuko ug magpahamtang sa iyang silot sama sa alimpuyos nga mga kalayo. Igsuon. Padayon ta sa 16, kay pinaagi sa kalayo ni Jehovah mopahamtang sa hukom og pinaagi sa iyang espada, ibabaw sa tanang unod, og ang mga pinatay ni Jehovah daghan. So, makasusugo pamalandungon na igsuon. Kung si Jehovah, kung ang atong Diyos magpahamtang sa iyang silot kanato. Okay, versikulo 17, maigsuon padayon ta. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala. Nagakaon og unod sa baboy ug ang dulumtanan. Ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Jehovah maigsuon. Klaro kayo maigsuon kung unsa ang silot nga atong maangkon kung kita dili musunod sa iyang mga balaod, sa iyang mga tugon. Okay, tan-aw nato diri sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 19. Ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbaw mo ang ilang kaulaw, ang ilang mga huna-huna gitumong diha sa mga butang sa yuta. So maigsuon dili di ay maayo nga atong pauyamtan ang atong tiyan. Ang Biblia nagasulti kanato nga klaro kaayo kung unsa ang dangatan nato sa kapanahunan kung kita magapadayon sa pagkaon sa dili angay natong kaunon. Igsoon. Ani ay mga tambag sa Dios kanato karon, mahitungod sa balaod sa pagkaon. Ato kining paminawan pag-ayo maigsuon. Unsa kining mga tambag sa Dios kanato?
atong basahon sa sinulat ni Propeta Isaias, Kapitulo 55, versikulo 2. Nan nga naman nga magagasto kamo sa salapi, alang ni ana nga dili tinapay, og sa inyong pinangitaan, alang ni atong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako, og kan-an ninyo kana nga maayo. Og tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. Nindot kaayo mga igsoon ang talambagan ni Propeta Isaias alang kanato. Ingon sab dire dugang maigsoon sa Job Kapitulo 5 versikulo 27. Ani akaron kana atong gisusi busa mauman kana patalinghugi kana o kana tulo timbanga alang sa imong kaayuhan. Okay. Sakto kayo maigsoon nga kinahanglan kuno kita magtuki, magsusi kay para sa atong kaayuhan. No? Okay. Atong timbangon maigsoon, atong bansayon maigsoon kung unsa dapat atong buhaton. Okay. Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 19. Sa ingon dire, gisampit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw. Ikaw ug ang imong kaliwatan. Maigsoon. Pilion nato ang kinabuhi. Ingon po diri, nag-ingon usab diri maigsoon si Apostol Juan. 3 Juan 2. Hinigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga magamaayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Nindot kayo ang mga paghinaot kanato ni Apostol Juan maigsoon. Maigsoon, atong bansayon, atong pilion, ang atong pagakanon. Kay adunay disenyo ang Ginoo alang kanato. Gipili kita niya, bot pasabot mga igsoon, kay kita pinili niya, ato kining sundon ang iyang balaod. Imo ba gihuna-huna nga ang Dios maayo og siya nagmahal kanimo? Nan mga igsoon, sunda ang iyang mga kabubuton og ikaw mamahimong maayo. Nindot kaayo mga igsoon sa hamubo nga atong naisgutan karon mga igsoon. Ako nang hinaot mga igsoon nga inyong sundon og inyong bansayon, inyong pilion ang mga pagkaon nga makaayo alang sa atong lawas. Mga igsoon, dili na nato tas-on og ako nagapanghinaot sa kanunay nga ang Dios sa kanunay magapanalangin ka natong tanan og magahatag og proteksyon sa maayong panglawas. Daghang salamat og maayong adlaw. Hands reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wanted and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears I feel in your eyes. Get a glimpse of Jesus,
for He's right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, and there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. You hoped God would heal it, but the storm raged and raged, and it's hard to imagine how you made it through the day. Weeks turned to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and wise to get a glimpse of Jesus, for He's right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength, and there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help us start all over again when life gets broken. Healing waters heal our troubled souls. Jesus, sweet Jesus, will cleanse and make us when life gets broken, when you're in despair, He'll carry